Job 8:8 o kining kaalam ni Solomon, Kapitulo 8, versikulo 8. Unsay giingon, buot ko ikaw nga magbaton og lapad nga kasyentian. Ang kaalam na kibalo sa mga pagtulunan sa kasaysayan ug debalo sa may tabo sa babot. Nasayod siya unsaon paghubad sa gisulti sa mga tao ug unsaon pagsulbad ang mga suliran. May balo siya sa mga milagro nga buhaton sa Dios ug sa mga sangputanan sa mga may tabo sa kasaysayan. So paano na kasaysayan? Kung ganon di ba tamugad ito kasaysayan? Matud pa sa Global Encyclopedia, Volume 5, page 6. The word Catholic in Greek Apostolics Catholos mean universal general term applied to the divine society founded by Christ and endowed by the pouring of the Holy Ghost and the Pentecost. This term denoted body of the people in communion with the Bishop of Rome, hence often called Roman Catholic Church. Jadi ay Roman Catholic Church ang tukod ni Kristo.